Nagpabilin nga hugot ang suporta sa lokal nga pamunuan sa Danao alang sa sektor sa edukasyon. Isip kabahid sa padayon nga paningkamot sa pagpalig-on sa kalidad sa pagkat-on sa mga kabatan-unang Danawanon. Kabahin sa maong suporta ang pagtambong nila City Vice Mayor Ivy Durano ug City Councilor Don Roel Arias sa State of the Region Address and Stakeholders Convergence sa DepEd. Ang maong kalihukan nahimong mahinungdanong plataporma sa paglatid sa kasamtangang kahimtang sa edukasyon sa rehiyon, lakip ang mga kalampusan, prioridad ug mga hagit nga giatubang sa sektor. Gihatagan usab og gibug-aton ang papel sa kolaborasyon ug panaghiusa sa tanang stakeholders aron mas mapalig-on ang kalidad sa edukasyon. Gipadayag sa Danao City Government ang padayon nga suporta ngadto sa DepEd. Gani, gawas sa pagtambong niini nga kalihukan, padayon og matag tuig gayud nga mugahin ang lokal nga kagamhanan ug pondo alang sa Special Education Fund. Isip puhunan sa edukasyon. Dili lamang kini puhunan alang sa mga proyekto, apan puhunan alang sa mas maayong kaugmaon sa atong mga kabataan ug tibuok pamilyang Danawanon.